Sugdan na ang konstruksyon sa mga balay sa napalit nga luna sa provincial government sa North Cotabato sa Sitio Lacube, Barangay Malabuan, Makilala, Cotabato nga magsilbing relocation site sa mga earthquake survivor niadtong 2019 human sa groundbreaking ceremony kagahapon Marso 24. 3.6 hectare nga luna nga nagkantidad og 3.8 million pesos ang puy-an unya sa mga survivor sa linog nga taga Barangay Malungon, Makilala, Cotabato nga deklarang high risk area. Ang gipalit og luna gikan sa 10 million pesos nga gihatag sa Office of the President samtang ang nabilin nga 6.2 million pesos gamiton alang sa land development. Gipasabot ni Engineer Sinaida Cabiles, ang Regional Director sa NHA 12 sa mga benepisyaryo ang hinungdan sa pagkalangan sa implementasyon sa programa sanglit kuti og taas ang proseso agian sa mga dokumento. Gikumpirma ni Governor Nancy Catamco sa moabot nga Mayo ning tuiga sugdan ang konstruksyon sa 216 ka mga housing units. Nagpasalamat sab ang gobernador sa mga tao ug ahensya nga mitabang aron hingpit nga mahatagan og katumanan ang proyekto. Samtang 243 ka mga housing units ang gihatag sa National Housing Authority Region 12 kuyog ang lokal nga panggamahanan sa Kidapawan sa mga kwalipikadong benepisyaryo kinsa mga OFW ug mga pamilyang survivors sa linog niadtong 2019. Ang seremonya gipahigayon sa duha ka managlahing project sites sa syudad, 179 ka mga housing units sa Barangay Kalaysan, samtang 64 ka mga housing units ang sa Barangay Balabag. Ang permanent housing project sa Barangay Kalaysan, ang usa sa pinakaunang overseas Filipino worker village nga natukod aron mahatag ang panginahanglang pabalay sa mga OFW nga survivor sab sa linog. Kinilahi sa housing projects nga nahimutang sa Barangay Balabag. Atol sa back-to-back turnover, duna sab gipang-apod-apod nga certificates of award ingon man susi sa mga benepisyaryong OFW ug mga benepisyaryong pamilya alang sa ilang tagsa-tagsa ka mga balay. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.